So, good day sa tanan. So, our topic for today is the fourth topic or the fourth part of our first module, or the requirements of fire zones and occupancy classification. So, first of all, ang fire zones. So, these are areas within which only certain types of buildings or structures are permitted to be constructed based on their use or occupancy, type of construction, and resistance to fire. So, ang atong city na nay mga fire zone. So, dili ta makapataka o gama lang o hintay ang imong balay nga gamon kay amakan. So, naay certain place sa atong city or certain place sa atong municipality nga ana ra ta pwede makagama og building nga amakan or structure nga amakan. So, kung ganahan pud ta nga kanang mga commercial buildings or kanang high-rise buildings nga dagko na kanang murag grabe ang fire system resistance niya. So naapay certain places ana sa atong city nga ana ra ka pwede makagama sa imong building pod. Okay? So first kang designation sa fire zones. So there are 3 restrictive zones. First is the non-fire restricted zone. Second is the fire restrictive zone, and the third is the highly fire restrictive zones. So, ang first nato nga zone kay kining kuan. Kini non-fire restricted zones kay without fire resistivity measures. So, kating mo na yung giingon ninyo nga amakan. No? Kini siya. Oops, sorry. And these are occasionally located in rural areas where there are less commercial and industrial buildings located. So, kung musgot mong gud tag samoting industrial buildings, mura na sila og mga manufacturing, no? Kanang mga mills or unsa na siya. Or basta kanang mo manufacture og some things or kanang mga gamit or and which are or kanang highly sila nga kanang flammable or kanang murag tungod sa lang maggama sila og something kanang kuan sila og fire ba ngana. So mo ni nga adto ang non-fire restricted, so adto na dapit kanang walay ngana. So or gagmay la kayo ngana para dili kay hadlok ang sunog. So these dwelling units, mga dwelling units na naadto kay mga kanang materials nga bamboo lang naa, mga saway or kanang mga manipa kogon or kanang mga construction type ito nga type 1 ug 2. So discuss na to ni last meeting man, diba? So at na mo idea ug unsang type 1 construction ug type 2 construction. Next fire restrictive zone is kanang mga exterior walls nga having 2-hour fire resistivity. So naani sa mga suburban areas o mga suburban areas meaning mga city areas which are permitted to be built with at least 1 hour fire resistivity throughout types 2, 3, and 4. So 1 hour lang when 1 hour lang ang fire resistivity nga ilang gikanahanglan lang ana makasud na ka sa fire resistive zone. Ang mga highly restrictive zone kay katong 3 to 4 hour fire resistive niyo siya or katong mga types 4 and 5 construction mo na permitted lang ana nga area. So no mo na ang murag summary niya. So as I said, katulang na nga kintahay na kay lugar na ka sa city, dili ka pwede magpatakag butang nga balay nga amakan tapad sa ICM, murag bawal na kayo nga na. So dapat na ay fire zone ana kung tumano na sa atong building official, no, dapat nga na nga paagi. So kita ICM na tapad nimo magama ka o kita ikaw ang lot owner nga gaamakan lang nga dako kayo nga balay nimong bamon nga amakan tanan. So bawal na, dapat dili na pwede sa building code or building official. Bawalan ka sa building official ana kay kana kung dali ra man kay masunog nga amakan, so dali kay ma-affected ang tapad ana nga building. So murag mo na gi-separate nato na og mga fire zones. Next are kini mga restrictions kana mga temporary buildings or structures. Ang mga temporary buildings or sheds or canopies may be erected. Pwede na sila ma-erect kana bitaw mga buildings nga gamon nimo or mga temporary fences nga while construction is going on, mo na gamon mo nang kanang tugutan ka sa building official ana provided nga na special permit ana, then for limited time lang unya kwaon na after gyud sa construction pod unya kumpleto pod siya og fire suppression facilities unya
kanang mga naadyo sila kompleto nga fire extinguisher nga around the area lang. So dapat kay para kung naay sunog dali lang kay mawa ang kayo. So next are the buildings which are located within more than one fire zone. So murag ang balay nimo, ang kusina siro nimo or ang tunga sa imong kwarto kay naa sa fire zone nga highly restrictive o niya ang usa ka part sa imong balay kay naa sa less restrictive zone. So if nga na imong case nga nilang when more than 1/3 of its total floor area is located in such zone, ditso na nga i-consider ka og sa highly restrictive fire zone. Okay? Nga na sila nga na ang paagi lang kung 1/3 na makuha gani sa murag na zone nga higher resistivity. Kanang kuan dayon na kanang highly resistive zone na yun kaadto ka sa higher nga resistive zone kung 1/3 lang. Sa 1/3 lang makuha kung matunga imong balay og sa usa ka fire zone. Okay? So next are the fire resistive requirements in a construction. So akong i-explain una ang fire resistance. No? So ang fire resistance, these are function of the properties of all materials used, which includes kanang combustible ability sa imong material, ang thermal conductivity, ang chemical compositions, density and dimensions. Then katong mga abilities niya or katong mga kanang mga yung combustibility mo na ang ability of a structure mo po na ang ability of a structural assembly or ang fire resistance mo po na ang ability of a structural assembly to maintain load bearing and structural integrity under fire conditions. So kung unsa ka kusog ang imong kanang kung unsa mo maintain ang imong structural assembly, unsa maintain ang imong mga beams o mga columns, kintahay naa ni magsunog na bitaw kana nanay kayo gyud pila ka hours niya nga makaresist gyapon ana or dili mo bawog siya or dili maguba or dili matumpag ang imong mga beams with kung gibisan nasunog na siya. Okay, next are the kanapong ability of walls and partitions and ceilings to act as a fire barrier. So ang imong walls and partitions kay mao man ang building envelope nimo, mo na mo cover sa imong balay, di ba? Or mo cover sa imong room ang walls, partitions and ceilings. Unsay ability pud nila para mo-act as a fire barrier or kanang kung naanay sunog sa gawas or sa kanang gawas sa imong panimalay, unsay kakusog ay imong walls nga dili makasud sa imong kwarto ng kanang kayuha. So mo po na fire resistance po na. Then mo na siya i-rate na siya as a fire resistance rating which is expressed in hours and fractions. Okay? Mo na sila. Next is the fire resistive standards. So sa ang atong building na anay mo at least minimum standards nga ang imong building kay makuha para kailangan ang imong building materials o building assembly nimo kay ngana para ma-declare siya as pila ka hours resistivity. Like for example, kini imong floor construction, imong slabs. Of course, ang imong slabs kana wala ko explain kay sir nag-explain ba ko ani. Pero ang slabs kay mo na ang atong gitumban karon sa atong buildings or kanang floors na to, di ba? So if imong slabs kay kini ang average concrete cover to reinforcement and overall depth na explain sila ko ni. Ang imong cover to reinforcement, average cover to reinforcement kini. Mo ni ang imong reinforcement kini broken lines, makita ta kini siya. Mo ni ang imong reinforcement no. Kini. Ang imong cover ana kay kini. Kini no, average cover niya. So dapat kana siya kung 15 mm lang. Kung 15 mm lang ang cover nimo ana kay makaingon na kaana nga 1 hour fire resistance na siya. So kung 20 mm na ang cover nimo, maka-consider na nga 2 hour fire resistivity o so long. So 4 hours pod. So kung muganan ka nga 4 hours imong fire resistivity, mo consider ka og 25 mm thick nga slab. So ang overall depth pod, kung moingon ka ang overall depth kay kini no, as mentioned ani. So kini sila tanan. So mo ni ang slab jud nimo, ang thickness jud yung slab mismo. So kung moingon ka nga 150 as mentioned sa table, kung moingon ka nga 150 ang imong covering sa imong ang imong total overall depth sa imong slab. So 4 hours resistivity po na siya.
as well as kung pre-stressed o ang mo-explain mo sa pre-stress no, ang pre-stress lang kay kanang bitong kintay mo ni mo rebars, ang rebars kanang dili rebars ang gamit niya bali or dili naa say tendons pod kanang pre-stress tendons, ang tendons nila ana kay gi-stretch na sila daan, gibira na sila daan kay murag para nga kung birahon man nimo ang birahon nimo ang tendons para murag mo stronger siya or kay mura man nga maabot na nimo sa iyang peak na bitaw para before siya mabali or kana hapit na siya mabali, so magkakusog magkakusog imong bira, magkakusog imong tendons pod, so mo pre-stress, so na stress daan nga gihatag na sa tendons para lagi siya mo kusog. Murag gana lang ang basic idea og mga pre-stress structures no. So kung ani pod kung naa kay cover sa tendons ni mga 65 mm, so 4 hours ang resistivity ana dayon. Masabot na po nato ang overall depth nato sa atong mga pre-stress labs. So moving on sa atong mga partitions or kanang mga walls nga ga-separate sa atong mga rooms mo na mga partitions man, di ba? So ang atong solid concrete, kung gani ang thickness lang nato or kini nga like jeep mo, ang solid concrete lang imo or kanang mga buhos dili na mga hollow blocks are masonry units man. Ang solid concrete kanang buhos gud mismo ang imong walls. So buhos meaning kanang concrete no dili kanang concrete full concrete gud ang ibutang una kabilyada lang, dili ang masonry unit yun mismo kay masonry unit kay murag lahi man ang composition niya sa pud ana sa concrete pud nagi pa prefabricated din pud ang masonry units or mga hollow blocks mo na sila man. So if nga na ang imong partitions dapat labat nga ni no kung 125 ang thickness imong partitions 1 hour pod, kung ang hollow unit masonry mo na ang hollow blocks mo dapat kumukuha ka og 300 mm thick para makaingon kang 4 hours resistivity ang imong building. Next are the kanang steel nga metal structural members. So if mo consider ka ani nga structure kini kay mura man ni ang steel I-beam no, kanang kung ambot lang kung nakakita bata ani sa actual, pero mo ni ang I-beam mo ni ang kung mga imong structure kay like karon nga mga balay or mga karon nga mga commercial buildings, mas mo prefer naman sila mga steel nga structures or kanang mga I-beams or wide flange beams nga mga structural assembly kanang mo po ni sila nga i-protect man nato sila og covering pod or like concrete og masonry units. So kung makaingon ka nga 25 mm pod ang thickness ng covering, 1 hour pod dito ang resistivity ano. So mi-explain mo gamay sa drawing no. So kaning cast and place carbonate lightweight or sand lightweight concrete kana mini ang cast and place kay mura man nga gibuhos gyud gipabarog ang structure una, gipabarog ning column kay steel column ani, gipabarog ang steel column and then cast in place adto gibuhusan na sa site mo na cast in place. Kung ingon po nga kanang pre-casted, so bali gigama daan ang structure or before siya gipabarog gibuhusan daan siya ang imong steel column gibuhusan unya gipabarog mo na murag pre-casted. So kana mga terms explain na po dana pohon siguro sa atong mga module 2 or 3 or 4 narana, so at least kaya natay idea no nga moro moabot ta ana. And of course na po na sa wire tie reinforcement kay para makusog pod mo na siya. Again mo go further ta ani kay atong topic kay fire resistive standards naman, dili lang ko kayo mo go deep kayo ani nga topic no. So next is the fire resistive standards for our exterior wall. Kung exterior wall tong gisgutan kana yung walling nga dili lang mo separate sa imong sala ug imong kwarto, pero ang mo separate sa inyong balay sa surroundings. Murag exterior gud gawas gid bitaw mismo na farthest nga wall sa imong balay. So kung baingon ko nga ang thickness ani, of course kay thickness gyud sa atong wall. Kung solid concrete kay buhos, solid masonry kay kanang kung ang hollow blocks ni makibaw man tanan di ba hollow block ni. Kung may kag solid nga masonry buo ra gyud na siya, walay hollow sa tunga.
So masonry unit gyud po na. Again, na masonry unit o concrete unit kay lahi ang structural niya nga, lahi ang structural composition niya, maybe murag less man siguro nagbato siya, more sand lang na siya o concrete ang masonry. So hapit walay bato ganina ng masonry unit, okay? Gamay or diba gamay lang kayo. So mula ng difference sa masonry o concrete. So next is kining this is the standard sa atong column. If or atong column or kanang vertical structures na to, diba, sa atong balay, vertical supports sa atong balay or sa atong mga kanang commercial buildings or unsa pa na. So if moingon ka nga ang thickness sa imong column or kana thickness kay 450, moingon okay na siya as a 4-hour system standards. So malay pasabot na niya. So at least nga natay hibaw ta og asa ang thickness or asa na unsa ba na diha, okay? So parehas ra no, kini ang concrete cover. Makita po nato kini siya, concrete cover na sa atong kabilyada sud sa kolumna. So, explain ko gamay sa columns kung kini ang imong RC column or reinforced concrete column, reinforced concrete. So, reinforcements nimo kay kini. Mo na ang main reinforcement nimo, no, main rebar, ang vertical bar nimo. Usually ani kung mga buildings lang, mga 16 mm rebar or mga 20 mm rebar. Unya gi-separate gi-hold siya sa mga stirrups para dili siya mo sway or sa mo na ang imong shear nga reinforcement nimo or ang stirrups or ang column ties mo na siya. Okay? So, okay na sa mga fire sensitivity or mga kuan sa mga kayo da kadlok sa atong buildings for fires. So next we will move on sa classification and general requirements of all buildings. So first is ang classification of buildings in terms of height. So basically ang atong buildings kay gitawag og three lang ka mga structures or kana mga kung in terms of height lang. So first kay ang low rise structure, medium rise structure ug high rise structure. So usually diri sa Bohol samot na atong sa una bitaw nga naa pa ang airport diri sa Tagbilaran, limited ang Tagbilaran, limited ta nga magama og high rise structures kay tungod bitaw ng kanang landing zone sa airport or tungod sa kaap nga provision nga dili ta makagama og bala or mga high rise structure tungod kay kanang mo landing airplane maigo. Murag naa na murag sa una kay na may provision to ang kaap ana. Karon nga naa na ang airport sa Panglao, maybe karon makakita ta og mga high rise structure pohon nga moabot diri sa atong siyudad sa Tagbilaran. So karon medyo naa lang sa low rise o mga medium rise, no, di ba? So further explaining it, so low-rise structures are 1 story up to 5 stories in height. So typically ang usa ka building kay ang usa ka story kay at least 2.1 siguro to 3 meters ang height sa usa ka building. So pero dili pa ko sure ha, mao na pero further sa atong module or sa atong standards kay naatay murag sakto nga height gyud ana. So typically ngana lang ang zero mga hapit 2.5 if I'm not mistaken, 2.5 to 3 meters yun ang 1 story. Pero ay sa lang i-take note kay naa pa na pohon. Naara na sa next part sa atong module siguro naa ang mga minimum height o mga maximum height sa usa ka building. Okay. So again, ang low-rise structures kay 1 story to 5. Ang medium-rise structures kay 6 stories up to 15 stories. Inya na mga elevators, mga fire escapes, mga safe systems o mga mandatory nga safe systems. Of course, ang high-rise structures are 16 stories or taller. So sa ato diri sa Bohol siguro ang kinatasan siguro nga building kay Metro Center. Murag kana lang siguro ang nahibaw nako or ambot lang kamo makahatag siguro mo nako unsa, pero sa ako nimduman maora ang kinatasan Metro Center Hotel. Una ang patay high-rise structure yun siguro nga maingon ako. So basin pohon kay kana lagi nga tangtang na ang airport diri wala na yung bounding nga tungod sa kaap bitaw nga ingon nga na basin makagama ta high-rise structure. So pohon siguro makita na ta maghangad-hangad na ta igabot sa Tagbilaran. Okay, so
before ko no musturya aning classifications of buildings in terms of occupancy, magisgot ko gamay about kuan kining types of houses, no, kay murag kuan po ani man importante po ni gamay or at least nga naka idea lang unsa. So dili ako gigama ani kuan lang kinuha na ko ni sa Google siguro sa tong website nako. So types of houses kay a frame, so frame houses lang mura ra dito ra siya bitaw ang iyang roofing og iyang hapit wala sa substructure superstructure dito ra siya roofing unya balay. So murag daw ang roof niya kay mo pwede na nga ang wall niya itself, so nga na lang ang frame. So contemporary triangular shaped homes with its roofing extending down towards the ground, so nga na lang. So mura sa popular siya as a vacation cottages, ambot lang kung naabay nga ni diri sa Bohol. So next are the bungalow or kini mga atong mga common ni kayo nga balay diri. So one-story houses with a low pitch roof, which is alternative is a compact 1.5 story home containing small rooms. Variations include enclosed front porches and main bay windows. Next kay Cape Cod, simple 1.5 story design, so 1.5 story, and with a distinctly steeply pitched roof, shutters, and centered front door. Variations include dormers and bay windows. So medyo makaroon po na to ang Cape Cod, no? Sa pictures plandaan nga murag pang dormers na kunuhay kanu siya. So next ang mga colonial nga mga balay. So medyo nice pud ang kuan ano ang iyang design. So murag medyo pangkinaraan nga design siya nga pangdagko pud. So often characterized by double hung windows. So kini siya double windows siya kung nakabantay mo. Ay open na ni ambot lang wala marker ni PDF le. Kini double open siya, double ang opening niya. Mura characterized og isa ka colonial. Then ang cooperative kana mga hotels or unsa na sa mga cooperative nga buildings. Mga hotels nga naman kasagaran pod. So next ang condominiums, murag wala na ba ni Bohol ang mga condominiums, murag wala pa na rising siguro nga condominium sa Panglao pero wala pa jud diri sa Bohol. Na Camellia Homes pero mo dili man na condominium, di ba? So murag man nag subdivision siguro na or unsa pa. Unya ang mga cottages, murag English country style ni siya nga balay. So wala pod kaayo taani diri sa Bohol o dili sa Philippines gani. Pang kana lagi pang English na nasa England nga mga balay siguro mga sikat ra. So next is the detached home. Pero mura na duda na ko ani no, murag sayop ni. Attached home man siguro ni. Kay mura bito. Ang attached home man gud kay to i-search. Google attached home. Attached versus detached house. Okay. So kana no. Bisag kana lang nga picture ato makita. Ang single attached kay kana na ay firewall lang unya usa sa ka building unit pero separated siya ani. Unya ang single detached kay separate jud murag share jud isa no. So kung ingon ka ani mura mo gud ni nga duha ni ka balay. Mura man ni dili lang klaro pero at least nga natakibot ano single attached o single detached. Yung single attached kaning usa siya ka duha murag usa sa kabalay pero duha ka family, duha ka dwelling siguro ang kapuyo murag ana lang. So pero usa ra ka siya ka unit. So common ni kayo karon no sa mga kung makita mo kana mga Camellia Homes, mga Athara Homes, mga kung sige magtaon-tanaw nga na baligya ito mga balay na gini kasagaran nga nino mga single attached nga balay para makasave mo po ni og makasave go ni usa ka walling nimo. Takog savings ni sa construction lang, takog savings ni sa mga developers pod. So next is the Dutch colonial, a two-story house characterized by a gambrel roof lines or kining gambrel kay kining type ni sa roofing. So kung typical kabantay mo nga typical ani kay square murag rectangle lang kini murag weird sig puro mo na ang gambrel nga roof line. So mo na Dutch colonial. So duplex, so kini murag one of two dwellings, one above the other in one building.
So murag two-story na duplex houses to mga two-story na nga balay. Murag nga na one building na pod. So murag gani duplex man siguro kay murag na usa ka family dweller ang isa sa ubos og lain pod sa taas. Murag nga na pasabot sa duplex. Ang federal pod often made of brick. This is stately two-story symmetrical houses with centered front, door, side lights, or blah blah blah. Basta makita po na to sa kuano sa atong sa pictures niya ngani ang federal lang at least mga chimneys siya. So mo niya murag niya identical jud ni siya sa kung mo niya center line siya mabili identical ni sa left ug right. So mo na federal nga buildings. For square meaning basically square siya nga building unya square box lang siya unya four-sided lang siya. Ang freehold kanang townhouse unit where the owner owns the dwelling and lot. And Georgian, Gothic Revival, Granny Flat, Gothic Revival. Ako lang nang gi-forward para madali ta. So, Granny Flat kay mga gagmay lang nga balay no. Nga Greek Revival kay nindot ganahan ko ani pod kay murag kinaraan ba nga style o mga panggad sa Roman bitaw mga Greek mythology nga style ganahan ko ngani nga balay pod. Kita ka sa columns niya nga mo extend gikan sa foundation mo padong sa floor mo na ang timailhan kung ang imong balay kay Greek Revival dito ra kaya makita nato sa mga munisipyo no Tatagbilaran di ba dito ngani ilang kolumna. So Italianate murag mga castle ni siya murag ngana o mansard pod kanang naay mga small kanang mansard roof iya. So ang sa roofing gyapon ni kidaog kini mansard nga roofing. Kanya Normandy ang prairie kay low pitch nga roof. So daghan po gasugod o ginahinay og ngani ang balay. Murag ang roof niya kay murag one-sided lang ang roof or one angle lang ang roof, mga low pitch lang. Kabantay mo ngani nga angle. Napoy uso na po din ngani nga balay ron. And then ang pueblo dili kay ni nato sikat, walay ngani kaayo kay murag angay ni sa mga init kay nga kanang pang-init bitaw sa Mexico. Murag nga ni Native Americans mga flat iyang roof ani. Unya ang Queen Anne murag wala po kitag ngani gyud nga balay siguro sa mga salida kita sa ko. Pero mura siya og naanay siya mga castles na siya no. Murag nindot na ni mga kanina gazebo mga unsa ba na. May turret may tawag di ani. So kuya pod. So ranch kini mo ni murag nabot lang kung naa ni pero L shape ni siya unya murag typically na siya sa mga barn sa Amerika bitaw. Diba sikat po ni sa mga na masuri nga ni po nga balay diri sa Bohol or sa asa ba or Romanesque murag again naaya po yung turret yapon siya nga brick og stone lang. Diyan ang mga row houses naa jud ni nga ni kani mga tapad-tapad nga balay samot na sa mga housing no ngani at least nga nata idea og unsa makakita pod daw unsa na sila. Kung moisgot ka grow house tapat-tapad gyud na siya mo na pasabot niya. Then salt box kanang ilang kuha na kina sa chimney nga na sa fireplace nga dito so gyud sa mo na naka-highlight sa usa ka salt box. San semi-detached, one of two dwellings attached by a common wall that is located within one building. So semi-detached lang. So next is the single family dwelling or kanang single attached mo ni siya ang giingon ako ganina. Yan ang shingle style or kanang mga asphalt shingle bitaw. Mo na ang wooden shingles ang gigamit. Mo na ang naa sa roofing gyapon na gidaog. Steep ang iyang mga roofing and mga Spanish nga mga buildings mo nindot pod kayo nga designs no. So mga architects ay siguro yung ani nga ideas. Nindot iyang mga porch, nindot kay iyang mga patios unsa ba na. So next daghan pa din ambot lang o mga split level no nga murag two level houses and then mga tidewater nga murag naa si ang tidewater zero nindot ang iyang mga kahoy man siguro kasagaran unya wide ang porch dako iyang porches kita man tani no murag nga lang mga tidewater nga design. Ang townhouse kay series of multi-level houses connected by common sidewalls. So kung ang row house kay one kasagaran ani kay mga
mga gagmay lang nga buildings, mga one nga attached to militaries, small yards lang. Well as ang townhouse kay mga nindot nga balay nga tapad-tapad pud gyapon. Pero mas dako siya kaysa row houses. Ang Tudor tanawa lang niyo sa picture kay di ko ka-explain pud kayo. Unya Victorian pod. So medyo nindot pud kayo ilang mga at least nga natay idea lang sa mga types of mga houses no. Ba dili lang ta maghinuktok o pangutan-on ta og unsay unsa pay paagi na nila or unsay mga porma na. Okay? So moving on sa atong discussion. So slideshow. First slide. Okay. So going back sa atong classifications of buildings in terms of occupancy. So ang atong kasagaran mga buildings pod gi-classify na siya og in terms of unsay gamit ana or kanang unsay occupancy no. So properly classifying the use and occupancy of a building is an important task that sets the tone for how a structure is designed associated with its risk level. So if kibaw ka nga unsay gamiton ana unsay use ana nga building, maka-design kag tarong as architect, maka-design kag tarong sa imong building. Hintay imong ang plano sa imong client kay kaon siya ganahan siya nga ang building niya kay kanang sa pangalan na warehouse or kanang mura mo store o mga objects. So kibaw ka nga unsa nga na siya, unsa nga type, unsa man ang use niya nga gamit. So kibaw ka unsay porma na ditso or unsa kadak-an na ditso, unsay nga mo fit sa yang lot plan, no? So when selecting the correct occupancy classification, the building's components and features are designed as such to ensure a reasonable level of protection to be provided sa building. And these components and features can include but are not limited to the building site, area, type, then how these features apply to a building is based on its occupancy classification. Therefore, properly classifying a building is important. So kung matarong nimo classify mo buildings, matarong nimo design mo building, mas safe imong building, mas easier siya to build sa plumbing system o kana pod ngo kung sure ka sa design nimo, kung sa imong occupancy, kung dili na magusog-usog pod, mas malami ang design po na nimo, mas malami pa di imong sa architectural side no, sa paghiluna niya sa plumbing systems, sa electrical systems, kay ang architecture po dana kay mura magmanuna po dana. So kung matarong nimo og determine ang occupancy sa building, matarong nimo og design sa building, moray punto ani no. So there are 10 groups of occupancy and which are subdivided into 25 divisions. So first kay ang group A kay residential dwellings, group B residential hotels and apartments, group C education, D institutional, group E business and mercantile, F industrial, G storage and hazardous, H assembly and other groups, I are assembly which has occupant loading of 1,000 and more, and group J for accessories na. Also, the buildings are classified in terms of zoning. So zoning is a division of city or country by legislative regulations into areas or zones which specify allowable use for real property and site restriction. So ang atong municipality or ang atong city kay nanay zones po na siya no, kung asay angay nga zone. So gabantay man sila nga kintahay ang dapit sa galleria or dapit sa BQ kung mag-commercial zone na siya. So ana lang pwede ka dili ka ingon nga makadali gama og balay na ana kay commercial zone naman na siya or commercial na ang lot. So mo na ang zoning po na kung makibaw po daw zoning na division sa atong municipality na importante po na sila nato. So mo na ang pag-classify nila sa zoning pod. So residential R1, R2 mo po na. So mo further take ta na sa succeeding sa atong module. Okay? So mo ni sila no ang group